Saan akong cellphone ay? Brand new kayo ba? Oh. Dutay jud. Pag upan ako ni pinalit. Kini jud. Ampingan ko ni. Asa ka ta makapangitaw ti mahunon ana jud. Yamot. Usa nakabuwan wa koy kwarta ba? Naga. Muagi aning dalanan ni Ron. Aw, sigurado tulis lagi. Diri yung ko ni makatiba-tiba ba kay talagsa ra maging mga gid niya tapos wa po yung mga kuan balay-balay oh. Kay kuan man day ni kakahuyan ba. Sigurado gud. Ha? Kwartahan lagi matulis na ako ni diri aron. Ha? Uy. Naitao. Karong biktima yun ka. Unsa man na boss? Ay, nagagista ta din na ha. Pulis na eh. Unsa man? Iatag nimo na imong kwarta din na. Tugsakon ko na imong kilid. Unsa man? Tulis din ni boss? Aw, unsa pa man dayon eh? Tulis na ni. Aman to imong cellphone nga nindot. Kani. Guwapo. Kwarta, kwarta. Christmas, di ko dana, kaya wala na klaro. Ayaw ka? Ayaw sunod na ako. Ayaw sunod ha? Ayaw sunod, ganay ka? Sunod ni mong kilid. Ayaw, boss. Siguro, ibira ako nga, boss. Armas, maday na yung mga boss. Ayaw, boss ba? Boss. Ano dyan eh? Ha? Ayaw, boss. Oh, no, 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 no. Hati. Nama dito pusil tawaan na to eh. Nagpabuto ra ba? Ang kuto karon. Patay lagi to. Tulis ko niya screwdriver. Niya ko kay pusil. Kitang kuto lagi. Sa kabala lagi. Patay lagi. Oh, no, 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 no. Huh? Ayay naara. Hindi siguro ni sa buang jud. Ay, ang silpo na bilin. Ay, daghang ka ba, uy. Gibilin jud niya ba ang
Ayahang gitulis sa ako ah. Nahadlok siguro to sa ako ang pusil. A few moments later. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo